Si Maria Magdalena usa ka maunongon nga sumusunod ni Jesus, nailhan sa iyang lawom nga pagtuo ug dili matugkad nga gugma para kaniya. Aduna siya'y malisud nga kagahapon. Si Jesus nagpagula og 7 ka mga demonyo gikan kaniya nga mao ang sinugdanan sa iyang kausaban. Sukad ni adto, misunod siya kang Jesus dili lang ingon usa ka disipulo apan ingon usa ka tawo nga ang kasing-kasing napuno sa pagpasalamat sa usa nga naghatag kaniya og kagawasan. Ang iyang gugma ug pagkamaunongon nagpakita sa iyang mga buhat. Bisan pa sa pagduha-duha sa uban nga mga disipulo nga kini usa ka pag-usik, gidepensahan siya ni Jesus nga miingon, usa ka maanindot nga butang ang iyang gibuhat kanako. Gipahid niya ang lana sa akong lawas isip pagpangandam sa akong paglubong. Giingon pa gayud niya, bisan asa ipadayag ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kining iyang gibuhat mahinumduman alang sa iyang handumanan nga nagpakita sa iyang kaimportante sa istorya ni Jesus. Human sa paglansang kang Jesus sa krus, samtang ang uban napuno sa kahadlok, mibangon sayo si Maria Magdalena aron bisitahon ang lubnganan. Juan 21. Kini nga kaisog ug dili matarog nga gugma para kang Jesus naghatag kaniya ug pribilehiyo nga maoy unang nakakita sa nawagtang nga lubnganan ug nakasugat sa nabanhaw nga Ginoo. Gipiyalan siya aron isulti sa mga disipulo ang maong balita sa pagkabanhaw ug nahimong unang magdadala sa maayong balita. Juan kapitulo 20 bersikulo 17 hangtod 18. Ang iyang istorya nagtudlo kanato og dagkong leksyon. Ang sambingay nga gisulti ni Jesus bahin sa duha katawo nga adunay utang nagpakita nga ang mga gipakasaylo ug daghan maoy manghigugma ug dakog pagpasalamat. Lucas kapitulo 7 bersikulo 47. Ang kinabuhi ni Maria Magdalena nagpakita nga gipabilihan ni Jesus ang atong gugma ug pagpasalamat, dili ang atong mga sayop sa nangagi. Ang yang dili matugkad nga pagtuo, kaisog, ug nahingusgan nga gugma nagpahinumdum kanato nga bisan unsa pa ang atong kagahapon, ang atong pagmaunongon kang Jesus makahatag kanato og papel sa iyang talagsaong istorya.